mga langga, this is Shaikang again, your mama bear. And your angel bear And welcome back to our channel. So for today's vlog mga langga is, kanisya nga vlog is prank na po niya nga vlog. Since bigay ako wala naka-prank and gimingaw na kayo ko. And ang atong i-prank karon is ang Sikihor New G. So sa mga wala pa nakaila and wala pa nakasubscribe sa Sikihor New G nga YouTube channel, please visit their YouTube channel and yes, subscribe na pod mo. So karon na ako ikasabot nga kauban nila which is si Janine, and among i-prank is magpa-as if from ni Janine nga mag-away-away kuno mi, maglalis-lalis mi. So let's see kung unsa ang ilang reaction. So without any further ado, let's go. Diri karon. So muna ang venue. Like ko kabaloon saon pagdala ni Janine akong prank. So actually siya jud no siya. So I'm so excited. Mga langga karon is artista ko. Artista ko. Bitaw ga-shoot sila ang Sikihor New G, then samok-samok ra ko. Tulog ti ane. Pon bita ko karon na. Unsa magchika-chika ta ane? Ane? Chika-chika. Sulod pala kapitan. Sulod. Dali, dali. Ikaw, dali, nandun mo. Anong haring sulod? Behind the scene. Sulod ni payag kapitan. Go. Ano po doy? Social distancing mo ana. Ni ulaw budoy. Social distancing. Ay pagduot sa mo din mo na ako nga pag social distancing pud mo kon. Ayaw. Pagkat ang mag social distancing. Kaya lang nga. Mo sini pala kay gaubo mo na padu na mo. Padu na mo. Swiper, wag kang lalaki. Kuno ay barkada miniya dan galing ko dito ko. Bay. Ano gatipo mo? Inanan sa? Nara ba gibalita hadtong kuan. Saan sa imong kuan? Suggestion. Kuan ba galakaw si Yara dan padulong sa nato dan katap-tap. Na nabi to gibalita nga ana. Kung giubog gisip ko. Away lame, di ko kauyon. Bila silingan ni mo si Timel ka oyan. It's a prank. Sige. Sige go. Di ako arang content, Sige ba? Sige na go. Kaya yung sana oras oh. Magbana-bana na sila hana sa. Sige. Ako ra isunod diha na. Sige ba? Mula ba ra dagan siya sa. Ini kan abot ra na mo storya. Basta kay ko arang content kay di ko kauyon tong ka Ate Milje. Oh no. Sige na. Sige. Uy, dugong. Si Jupit. A few minutes later. Mag-abot mo, may asa ta mag-abot sana? Hari pa ginaman. Dugong sa una video kasi may wala ka ba yung Snapchat. Doktor Kwakwa. Ay anong doktor wak kay kuan man na. Albularyo. Doktor. Dr. Chinito. Dr. Cute. Dr. Escudero. Dr. Pet. Diptroski. Ato ta ni Dr. Jopel. Salah ka di ka. Japit? Unsa di ba? Asa. Ini ka abot ako na to. Dili. Ikaw mo na. Uyan pa ko nag
Ay, ro kaya kami raming kugbay. Ano ko din? Ay, wala na si Dugo. Basta ako ito. Ah, wala pong istorya na eh. Oh, wala po. Uy, bay. Dalihan ninyo, okay, mahuli ko. Kaya, oh. Anen. No, wala na si wala na yung mood siya niya po. Magkuan pa bita atong tanaman. Sana mag This is not a prank. Wala na. A few moments later. So, mga langga. Ang bot, medyo epic feel ang prank. Kinakabantay dayon sila. Nga, di magod na mo kaya ni Jenny. Pero wala mang gihapon to na kuan. Let's try. Actually, walk out na may. Kunuhay muli may, pero mukalit na may snacks. Cha. So, it's a prank. Di na to. Kaba na mo. Di na ko din ang kuan. Hoy lami ito eh. Mag-apil-apil po. Mag-apil-apil og kuha. Uy, bay, mamang gauna ka. Kuha sa tungkol na to daw. Agyan ay lang ka doktor. Ako niya. Alcohol ug mas. Tuon mo kabalo bay ko bay. Yo, wala po kabalo bay. Sige. So, mga langga, nakapalit na wig mga snacks. And, I don't know if makatuon na sila adto kay kuan. Nilive ko sa group chat. So, let's see. Ang paunahon si EJ. Follow me. Oh, mga langga, isa rin na prank na mo karon which is si Jupet. So, at least na ay isa. So, ito siya adtoon. Lain pud kaayo. Sige. Tiwasan na lang nato ba? Balik. Balik. I-add ka, ipa-add ka. Hindi mo ko ka-add ka. Load. Okay, rin na. Sige na. Hindi ko dito. Asan naman mo? Ano sila nga ito gahon na trapahan. Lain pud kaayo. Ini anak ni nga ano na siya. Dadi mo po. Ingana jud na siya. Ini ka kay di mo po may kapugong kay igagaw ra biya og amo na siyang for example kanang usahan yan na kanang Badlongan? sutahon. Sutahon. Kami man po ko ano niya. Kami po bungulan ni. Magahilom na naman eh. Lain pud kaayo. Ato gani una na. Pag-email ka? Mura kog na kuan na lain na niya pero wala man kuy daghanan kay parente ra tagan niya silingan ra pod. Maghilom na naman eh. Gani na just na lang pud ko kay ako ba magulang. Pero it's a Diba, godaan na din mo kanina te, matay nang gapitok-pitok si Anet. Matay lang kawa. Tara balik sa. It's a Wala man kaning. Okay, ito kay Luoy na kay siya. Oh, mga langga. Finally, na-successful akong prank. So, by the way, kauban ako karon ang Senior New-G! Yes, so, and sa mga wala pa nakasubscribe sa yung YouTube channel, please to subscribe and also hit the notification bell so that you will be notified if na sila yung new uploaded video. So, Jopet, come over. Prankster! So, magod din siya ang na-prank kay sila kay nakagets dayon. Telaka. What can you say? Matay, kulba kaya! Kuba-kuba akong dugan sama sa pagbulag kaniya. And also, thank you to Janine. Yes, thank you so much. Prankster. So, muto siya mga langga. Thank you so much for watching. I hope you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. So,
See you to our next vlog. Ciao! Bye-bye! Nga, mauni siyang akong ikaduhang outro ani nga vlog kay nay magpa shout out, so ato siyang i-insert. So, shout out to Koy Koy TV and sa Ramas family, Centino family from Cagayan de Oro. Hi, God bless. And also shout out to Arthem Golosino and from Dawis Bohol, gikan ni Carol from Maria Sikihor. And also shout out to Buluyagong Shaz. And lastly, shout out to JR Works and also visit his YouTube channel. And don't forget to subscribe and also hit the notification bell. So muto siya mga langga. I hope you enjoy. Because again, we're just spreading good vibes and love to everyone. So, see you to our next vlog. Ciao!